Today. Ug karon, mga bata, aduna na usab kitay laing leksyon. Aduna ako'y ipakita nga mga hulagway. Mao kini ang pipila sa mga gikinahanglan sa usa ka bata sama nimo. Gikinahanglan sa bata ang pagmahal sa iyang mga ginikanan. Gikinahanglan sa bata ang pagkaon aron modako siya nga himsog. Gikinahanglan sa bata nga moeskwela aron adunay matun-an. Gikinahanglan sa bata ang matulog aron makapahulay ang lawas. Gikinahanglan sa bata ang magdula uban sa iyang mga higala. Mga bata, aduna usab kitay mga angay sundon sa eskwelahan ug sulod sa classroom. Mao kini ang mga panugon nga angay natong sundon: manimbaya sa mga tao sa palibot, maminaw sa teacher, likayan ang pakig-away, makighigala sa atong mga kauban sa classroom, mangayo og pasaylo kung makasala, mananghid ni teacher kung moadto sa CR, maghulat kung wala pa ang inyong sundo, og magpasalamat ta permi. Karon naa ko'y mga pangutana sa inyo ha. Unsa atong buhaton kung kita wala pa gisundo sa atong mga ginikanan paghuman sa atong klase? Tama, maghulat ta sa atong sundo. Sunod, unsa atong buhaton kung kita makasala sa atong higala o classmate? Mangayo ta og pasaylo. Sunod, unsa atong buhaton kung kita gitagaan og gamit o pagkaon sa atong higala o classmate? Tama, magpasalamat ta. Muingon ta og "Thank you." Sunod, unsa atong buhaton kung mataguan nato atong teacher? Tama, manimbaya ta. Unsa atong buhaton kung si teacher nagleksyon sa atubangan sa klase? Tama, mga bata, maminaw ta ni teacher. Daghang salamat! Bye-bye!